Watch the Star. Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. Watch the Star, gidalit sa Armen Drama. Watch the Star. Ako si Victor. Ginaingon, bisan unsa pa day kabuutan sa usa ka lalaki ngadto sa iyang uyab. Kung makakita ni og mas labaw pa nimo, iya ka gyud ang ilisan. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Mao ba? Nagbuwag mo si Muyab. Utay, ako'y nibuwag niya tayo. Ano bang kuno? Kagwapa to yung Muyab niya imong gibuwagan. Ay, di ko ganahan niya tayo eh. So nga, kada sex na mo tayo, gusto man siya nga hagkan akong iyang ubos tayo, sa di pa na ko ikuha ng ako sa iya. Kunya, di mo ko ganahan na nang muhawak pa ko ugkuhan sa babae tayo eh. Akong gusto tayo, diretso og sumuy tayo ba? Uy, baya, nga nung di man taon kamuhawak sa ubos, o kung may gustuhan ng mga babae, suti, ka Victor, ka ng mga babae ganaan, sila sup-sup-sup-supo ng mungus-bungus ka na adias tuwa. Usa? Mo nilang gusto sa di pa ni may pasood. Tay, di ko ganahan na nang ingunahan tayo eh. Saan tayo nga, ludoon mo ko? Kasuway ko ana tayo. Pero di man ko ganahan tayo. Aslom ka ng ilaha tayo eh. Aslom, ano sa mga tao? Aslom bitaw. Oy, Katawa ko na tilawan, aslom eh, bisag bago pa silang ligo tayo. Natural Kunya, di pa gaya makaihi ha, aslom gyapon ng ilaha tayo. Uy, natural ka ng aslom-aslom ka. May kaulag iba, no? Nung sa ka, kung maunang asluman ka, para di ka kaunang-unang ako. Isuwag iba. Bugu, abi, anay mo. Ay, basta rin, di ko ganahan aslom tayo. Wala, di ko ganahan lang yung anak tayo. Ugawan ko tayo. Busa, mangita ko glain tayo. No, say! Mangita ko glain. Oh, hey, Victor. May babae kang pamisitaan do. O, tay. Ha? Ug taga-pikas baryo tay. Milit ang iyang antay. Guwapa kita eh. Basta yung kabuwag na sa mga anak, hindi kang sup-sup sa daw-daw, ha? Kanahana ka. Namang gi babae tay nga di ganahan na tayo eh. Ug kana sa milit tay, mag-ampo gi ko tay nga siya na ang babae nga akong gipangita. Kaminyo na kay ko tayo eh. O ya tay, sige tay ha, doon ako ha. Mamisita na ko ni Milit. Tinood ka day, Milit. Gisugot ako ni mo day. Tungod kay may pagtanaw-sap ko ni mo, Victor. Og manghinaot ko nga, ikaw ng lalaki nga akong gipangita. Manghinaot ko, Victor. Dili ka magmahay ako day. Kay buutan ko. May ko og trabaho. Ug labos tanan, di ko hugawan. Limpyado ko nga pagkalalaki. Kung mauna, ikaw. Ikaw na tingaling lalaki nga akong gipangita. Ikaw na, Victor. Ug ugma day ha, mag-date ha. Domingo man ugma. O, kana. Manigipangita ko nga, manghagadayan og date. Manigipaabot ko nga, isulti mo tong Victor.
Tampos na mong lips. Nagkaon ka kindi. Ganari sa akong boobs. Ang boobs. Kini. Kahubag ini. Gusto ko, titi. Tutyan ako. Tutyan ako. Sige. Pinagi mo na. Imod mo nagkikupta na nga ako. Wala ko na ako. Imot pinagi mo na sa akong boobs. Dali. Na. Ayaw, dali. Ayaw. Dili ko. Dili ko. Ganahan kong imong ungarag maayo akong boobs. Sige na. Ikupot ng pikas. Magkamot sa pikas. Sige na. Dili ko. Dili ko. Basta mo kayo ng imong ubos. Uy. Ha? Dili ko. Dali, bi. Dali. Dali ta. Ay ba? Dili ta. Bilangkad ko ng doon mo ka pa. Kani. Ayaw na kiskis sa ubos. Wala na lami. Aslong ka na. Kani. Dali lang. Kani. Kani. Oh, ako na ni Sura. Isa? Oh, kani. Iubok ka na ni mo na. Kani. Kaya na kayo ni Dali. Niya. Sige na. Diyan naman ka diha. Buhi pa ka? Buhi pa ko eh. Nagpahuwer ako. Oo. Duha ka round ko itong nakuha ko na. Dahil? Kapuya eh. Lamian mo di eh. Nalipay ba ka, ha? Gamay. Gamay ra gyud taon. Usay, gamay. Gamay ra, uy. Gisugot ta kang hagkeng akong ubos niya. Kupting akong tutoy. Oh, day milit. Di gid ka kanahang mohawk sa ubos sa babay. O lagi day, di ko ganahan muhawak anang inyong ubos, uy. Saon nga aslo mong kayo na, uy. Uy, uy. Kato imong natilawan, aslom to, tamis ning ako, giahak ka. Mau ba? Uy, kung mauni, di kang lalaking akong gipangita, uy. Ha? Buwag na ta, uy. Gusto kong mahawak sa akong ubos. Uy, day milit! Poko man ha, ang babae na nibuwag ni mo. Mura. Di mo ka priyang rule kirante ko. Doon sa mga nga. Sup-supo ng liso-liso. Doon sa mga. Baka dyan kayo ka, ha? Huwag man ni mo ngarang ubos. Bahala na, day, bahala na. 17 anyos sila na pinta. Bahala na lagi tayo. Basta ka di kumuhaw ka ng ubos, babae tayo. Ah. Aslom ka ng ila tayo. Ludon ko. Aslom ko na, bro. Kung mauna, matiguang nakasuok, ha? Victor, di yung taon ka kitang babae nga mo imong gipangita. Hanggaw kang dako kanahan na ka, wakay buot! Oh, diving shoe. Mo ba? Bailitong? Mo na bay. Pangita o babae ka ng virgin. Kanang wa pa may hilabti og laki ba? Kanang wa pa kasuway og mahag ka na yang ubos. Uy, Pulos magudili virgin ang imong mauyab gud. gusto ka bailitong? Babae nga virgin ang akong panguyaban. Ug si Agnes, siya ang akong panguyaban, bay. Kay klaro kayo nga virgin pa na siya. O kana. Kana si Agnes bay. Mas maayo pa lang si Agnes ang imong panguyaban.
Kay klaro kayo nga wa pa nakasuway og turjak. Og klaro kayo nga sugton ka na. Kay sa tanaw nako, nakagusto na nimo, Bay Victor. Salamat kayo. Salamat kayo imo kong gisugot, Day Agnes. Kana tungod kay dugay na pud ko nga may pagtan-aw nimo, Victor. Ugma daya, mag-data ha? Oo pa. Pero di lang ta magdugay og panuri ugma ha. Manimba lang ta dong, Victor. Unya ini ko man og panimba, uli dayon ta ha. Simbagot taon. Basta ugma, mag-data. Mag-data, Day Agnes. Kita din sa motel. Motlok ko. Mabaya ko hilap di Victor. Ay, kadlo ko ko'y bahala ni mo, ha? Kalamihan na lagi ka. Ang imong buong sa kalamihan, eh. Ako, kalamihan. Didi ako na. Agnes, kaping-ping ka ni. Lami, ha? Miss, langit pa ini. Dali. Hubungan tayo ng panty, ha? Katampo ko din eh. Yung tangan. Init ko. Lawayan, baby. Lawayan na ako. Kalang kini. Ako na may pasoda. Sorry, na yun lang ako. Di naman Agnes. Usa? Gilugos ka sa inyong silingan? Uy, ikiha na to siya. Ikiha na to. Dili na, ayaw Unsa dili? Unsa dili? Di na lang kumukiha. Ha? Ni ako, aron buwagan ka. Ah. Adto ko magpakasal sa milugos na ako, dong Victor. Tay ba, nga adto mo pagkasal niya? Okay na kung dunay na tabo ninyo. Kita'y magpakasal kita, Agnes. Adto ko magpakasal sa naglugos na ako. Kay ganahan man ko niya. Kay iya manggihagkan og maayo ang ako ah. Adto ko pakasal, uy, sa naglugos na ako. Di ko nimo. Ha? Agnes! Gibuwagan gid kong Agnes. Dito siya nagpakasal sa naglugos niya. Paitay ni mga babae, eh. Ganahan gid sila nga hagkan ang ilang ubos. Mao katong kasama ang kaagi ni Victor dinhiling tulumanon. Watch the style, paita oy style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.